flexing may bagong tingnan ani ding grass cutter guys. Katulo na namang palit ni grass cutter kay duha ka grass cutter na guba, pero sa ikatulo namang palit barato na ni. Pila na gani din? 500 na laman ni. Sa daghan ng kompetensya sa una sa primero pag dyan namang palit aning klaseng grass cutter 1,000 ka pinto na 1,1 wa pa labot tong shipping, abot to 1,3 1,5 gani tingali to tong first ko katong kaduha na murag nag-sale na to, duba na po kami kaduha kana karon ikatulo na gajud ni. Pero gamit ka adyo gajud ni guys, oy tanawa ni among ground oh, maintain gajud ni niinan kanira among gigamit, pero ang kuan gajud ni dyan ni battery ra man ni dyan, pero gihimo ag taktik ni inan ijang gi connect sa kuryente na tanawa ijang wire taas ay connect sa kuryente guys, kay para og battery man gadali ra ma purot dali ra ba ma lobat, di pa kakahuman sa mga trabaho na lobat na ni style ni dyan ijang di pauran og ano siya gidugang ni mo ana ding para ma connect sa kuryente ding adapter na mo gasto kakagpila kay taas po nimong wire kuryente, itaas pag garo maabot isang asa mo gasto kakagpila 500 po, pero at least 500 naman po ni karon kan apil na tong shipping imong 500 dili ba kanang sa grass cutter apil lang to shipping Lazada ni Shopee ja, pero og nanay aw adapter mo apil na wire tanan mo wa pay labot ang wire sa kuan ba para extension aw para dyan connect sa kuryente. So og sa karong panahon na mo gasto ra ka 1,000, pero at least mo kaysa magbattery ka di pa kakahuman sa imong trabaho wa na mo nang maintain ni among Bermuda guys. Okay kanira mong gamit ni inan pwede gani ako ray maghimuan ako ray mo trabaho ani, pero naman si na laman ugihan mo po ni gamay nawa piskay na, pero unsa tong tuig ka tagasugod ani palit nga ni nga klase din mga tulo na pagkatuig ka 4 5 2017 dugay na din na 26 na gudron unang nakatuig aw bulok umat mapila na din 2016 plus 10 years na asay 9 years na may gumamit ani nga kuan guys, ani nga grass cutter sibog sa ni kay murag kasagabag sa vlog pero gamit ka adyo guys oy oh ja karon kay gisale naman ni 500 na laman, pero katong sa primero ding ni abot ka putog pila ka tuig na tong gumamit 4 years na. Mao lagi. Okay ra man pod. Ja kani ka katoy kaduha mga pila to katuig ka ha. 4 years pod. Ani sa ato pa imagine tag maabot man di pumuto 4 years na ding oy kay. 4 years na to ikaduha kay. Bawo lamang ka niabot mo katong 4 years. Marag dugay-dugay jud bitaw di na baw ang tuig good. Gamit gadyo ni guys oh. Kaysa magpa suho ka grass cutter mahal pud uy.
magpasuho to grass cut mo kuan. Magpa-cut gamit grass cutter mahal. Kaya imo pang gasolina. Okay na ni nga iba imo lang ang imo lang. Tanawon sa na ding yan sa pag kuan imo connect sa kuryente ding. Ah maura din ni kani adapter asa po ni man gipalit ding. Kani o ni guys oh. Hindi, pataban ni battery. Hala. Hindi kuwag, so... Wala na uwan na. Dali ari. Kaya makahilanat ni. Ano mo kailan? Ni uwan na pud guys arang. Uwan init yung panahon karon. Undang na pud si inan. Pero at least nahinlo na. Ah. At least nahinlo na, di ba? Maintain mo na dyan ni Nidja. Kanirang gamit na. Ano yung kapataban battery lugar ag gi-attach gyapon battery bisag kuryente na ang gamit nimo. Hindi ko ano ang battery. Ah, daari gi-connect. Anja gi paslak are. Ang kalong gipalit nimo adapter. Asa pud nga adapter gamit? Ah, kani. Mo din ni adapter guys. Mo gasto ra nig 500. Apil na ang kuan ani kaning taas nga extension wire wa. Wala labot ng extension wire karirang kuan guys. Kanira na kanang item color na kani. Nagi-connect ni Jare. Gamit ka adyo. Ang wala pud kay baw kapujan kay daghanana. Oh, battery wa pa na human imong trabaho, week nag-battery. Pero pis kay to. Pis kay to kay maka relax sinon po to kung i-charge sa nimo battery. Sa upper mirror na magamit ato kay duha ka battery ato ha. Pero wag gyapon di gyapon pa kuan sa duha ka battery na tong amo tulo. Wag gyapon na nganing okay ra gamay ra imong ground ya na mo kay dakto na mo ground abot pare di at bang nang maglist kuan. Relax na ito sa do. Relax sa jo pero imong trabahoon wa pa na human. Man na kinahanglan ga jud kuryente. Mana ni uwan na guys oh on and off pag amuhang kanani uwan na pod undang na pod dili na pod uwan na pod pero pa magawas ang init major pod kay kapahuway na pod ni amuhang grass cutter basta kuan na gani awan na pila ka oras. Thank you for watching guys, salamat, God bless, happy Saturday. Ni uwan na pod na kapahuway aga mo hang grass cutter pati ring gakat Operate sa grass cutter. operate sa grass cutter makapahuway na kaya di ah ding shout out sa ding na ba kay shout out ding Shout out pa ni Ring. shout out